Asa ka ito napita akong Bulawan bay? Tagban ako pangita ba? Asa na ka to? Kalutan ako diriya basing na diriya na tumunan no? Naara dyan ni diriya ang guide ba oh? Asa na ka ito napita bay? Kapoy na pagkakabandi. Nawala pa dyan akong treasure. Siya nga ito. Kinsa kayo nagkuha ito ba? Masakpan lang ako kinsa nagkuha dyan dato. Aw. Impas yun siya ba? Pero sampulan sana kung hindi napita. Eh basig daan ni porsyon diri napita ba oh? Ay kani. Sampulan na nako ni. Kinaanay guide. Nakara. Sampulan na nako ni okay oh. Batuon kayo niya. Balason kayo ba? Urig siguro ni. At tama dyan kayo sampulan ako ni oh. Nagdala ba na ako sampulanan? Ay, tuhara na oh. Kani, sampulan ako ni. Kay Bina naman oh. Kani, paisi dyan kayo ni. Kumut-kumuton ako be. Butangan ako dayong tubig. Ara, butangan ako tubig dayon. Taysa ha. Tangan tikag tubig be. Para sampulan tikag tarong baka. Dagan baka unod ba. Wow! Kani o, dagan kinig Bulawan ni ron ba? Sampulan na ko, be. Ala, dagan Bulawan siguro ni ba, andaw? Ala, siya nga, oy, pino, man kayo. Paita siya siguro ni palata, oy. Kani puga-pugaan ang siguro ni. Wow, ninduta jud sa akong mga gold, oy. Mayaman naman kaayo ko, oy. Madam na ka jud kay ko tan-awon ba? Looks as good na jud kay ko tan-awon bay. O, tan-awar na niya akong sing-sing, oh. Wet gold bay, mahal kay ni paliton. Plus kaning green gold, oh. Bahalag bulingit ni siya, mahalin man gyapon ni. Butangan, lago na ko ning aksido, syarog, dili mahinlo. Plus kani pa gyud, oh. 18 karat pa gyud ni. Hala, kani, mao jud niyang pinakamahal kay 24 karat jud ni siya, oh. Ya kani pag yun, oh, klaro kaayo, bay. Napagi pakapindayamon, bay. Kaning 24 karat nga gold, mahalin jud ni og dako-dako, bay. Murag milyon siguro ang halin, ani ba? Ya plus kani pag yung bracelet, oh, pregold, ya. Plus kani pag yun, oh, masamot na ni siya kay dako kaayo, oh. Mahal jud kaayo siguro ni ba? Pero ang pinakadabis jud sa tanan, kani akong gold cup. 30 jud sigurong mahala, ani. Plus na apagi gold coins, paldo-paldo. Nya karon, ibaligyan na nako ning duha para dili ko mahalata ni Arke. Taguan na nako ning duha, be, para ibaligyan na nako ni. Wala, may patsing diri dapita ba? Minus man kay sampol. Hala, naman di si Arke diri ah. Asa naman punta mo birada ni oy? Nagtister man ta ko diri awa may makita gyud sampol minus man kay ni diri dapita oy. Oy, hoy didang! Hoy, Ike, nag-unsya ka diya? Dili, nagabante na po ko. Kung asay dapit na sampol. Unya, asa man ka? Ako to ko sing-sing. Uli ito, Bika. Wala na ko ilay Bulawan. Nawa akong Bulawan, oy. Ang sing-sing ni mo, Ike, nagbong good to do. Hagbong? Imo man ganitong gisibat? Mao gani no, pagdagan na ako no, nahagbong. Kurputa didang para makita na itong Bulawan. Ato ni pangagan dili dapita. Dili lang ko, Ike, oy, namangod ko'y Bulawan. Tay sabi. Murag ako lagi na didang. Sa imo, pataka ramang kag angkon nga ako maning nakitaan. Dami. Tanan daw isa kakamot di mo up daw, be. Basit dahil Bulawan mo, nang gimaw man. Ka na ba? Sige na ba? Iap na. Dili lang ko, Ike, oy, sakit manggod akong kamot kay nasaman. Dili na ni mo iap, ha? Marukoy ka ba? Murag ikaw gud siguro nagkuha sa akong treasure ba? Hadlukon kami. Hoy! Naibidia! Naiukok sa imo ibabaw! Ha? Asa man dapit? Ay, kasha! O, tanawa ra! Hala ka! Ang nakuha man dyan na! Hala, napataas ba yun ako akong kamot? Kami na ba? Kuha man di ay na! Hala, Ark, imuha day ni Ark. Sorry ha, lakitan man gud nako ni siya dalan gud. Ark, pwede pud nato ni Kurpuan, Ark. Mahal bitaw ang gramo karon sa Bulawan. Mahal bitaw eh! Kami na ba na kaya? Ikaw daw ni mo ako naghagwa na! Ark, di ba nag-ingon ka sa kuan na mag-uyab ta? Sugton na ta ka. Jamming na po ka! Kaya na ako'y Bulawan na! Dili lagi, Ark. Uyab na ta, tinuod na jud ni Ark. Panday bitaw ka, pero atuan na yung Bulawan na! Oo, ato lagi ni duha. Koy po gani tanong. Sige, uyab naman ka ata!
Atuan na duwa didang ha. O, lagi ato, lagi dua, korpo gani tano. O mudato na dito didang no. O, madato na dyan tani Pag dua. tag isa ka building no, dagdag kayo Nya luxury magnegosyo ka. dyan tay. O palit ay tatong helicopter, Oo. nana ko kayo. Gani, pero ako rin gunit ani Ark ha. O Ako sige rin sige, gunit ikaw ani. man din magunit sa Oo. atong Bulawan, basta Oo. kurputan ay what good o imuha Gani na no. ha. Gani Ark no. O, Baligyan nato ni karon Ark dito daghan kay tagkwarta ani ba. o ibalik yan ato na. Oo. Tara ta. Ay, tay sa Ark, kuwain ko atong bulak na dito Ark ko katong hindot kaayo Ark. Ha? Asa man dapit? Katugod dito dapita Ark nindot kaayo to Ark gusto ko ato Ark kadto. Ay, dito ang dapita, tudloin ako ha. Sige didang. Uto jud ni sa Arki ba bisag wala ang bulak dila dapita. Isibat ko ning Bulawan ron be. Si didang dyan pagsugo-sugo yung kung pakuha ang bulak. Asa man dapita didang? Didang! Hoy! Asa man ka dapit? Oy Ark, nara ko diri dapita. Ha? Asa man ka pa dalong? Ha? Babay Ark, ibaligya sa nako niya. Ako pala! My God! Didang! Tungan na ba?